Ay, di man good boss. Ingon mo tong katiguangan sa una boss nga na ako sila gilubong nga treasure. Sus, paita ron panahon na eh. Narabot gitugon si Lolo Pidot nga treasure. Madlong ako raw sa mukaot. Sus, paita. Ano bay? Iskot yan eh. Asan mo yan? Nakakatali. Andre Gold bay. Puro may kuwan bay. Ha? Puro bato ka andre. Naaron ginadiari lagi. Tarungan ang signal na. Isa may ana ba? Isa am kay. Kam kita bay kuwan andre bay. Gold bay. Tarungan tani. Puro ba di bato andre bay? Ana. Unsa din ang gold ay? Wala bato? Wala bato bay. Puro bas. Nasangit ang puro. Ina. Ina, ito tanaw dire. Wa. Tit. Tarong. Wa day bay. Na kanimo oy, way klaro sa nimo oy. Gawad. Uy! Unsa mo dia? Dito ba yo? Ha? Asa na? Dito ba ito? Unsa mo dia? Ari ra kuno? Sige boss. Sa kami dia. Una. Bay. Kada bay. Sumdana bay. Bayan dana bay. Dali, dawat. Yawa di dana bay. Ay, tarong. Pagkat bay sandali siya. Dali. Boss, nagkuhan lagi may boss kanang ngita mi treasure lagi boss. Ngano ari mo mangita sa akong lugar? Ay, di man good boss. Ingon mo tong katiguangan sa una boss nga na ako sila gilubong nga treasure. Unya, kaming duha nang yawat sad ni kay aron makapalit sa migbagong brief. Sige boss, buha nga buslot ako brief diri boss. Wala jud brief mo boss. Ah, sakto ni. Tanin na ako kauban. Sige, kuyog mo na ko. Asa mo ta boss? Basta, kuyog mo na ko. Ay mo pangutan na. Sugan to na boss. Galon kay boss. Dato na tani bay. Kulukoy, Tarawan TV, Kulukoy, nanabay nakita. Wala, sino may naagro? Isa ang tina. Please. Ahak ba din mo boss? Oy, gani aram ta dire boss. Banta ka lang na, kay makuha ni nato. Putkar naman to sa kanan. Nabitin nero ka ng motor. Sige, kuha dito pa doon. Ano man? Nice, ang araw ko. Ato. Tanawa, ang TV na isa mayo, para makuha yun. Oh, garabon. Utang lang yung kapon, inanim yun eh. Oh. Ano Kulukoy? Nadiri Kulukoy? Tingong na. Ikaw rin na si Bagting guy. Why, birthday time dire boss. Gutom na kay boss. Pag-ub kayo ikaw kinasal, gutom na sad ka. Grabe sa di mo god. Tara, unya ra ng snack. Kung man eh, laba pa ni si snack lagi. Tara, tanaw asa punong. Oo. Unya ra tuski. Tara, be, tanaw bugloy. Nudlo na. Dito suwa. Oh, kana. Kayo. Noni. Oh. Darang bukayan to. Liyok. Uy! Battery mo lang ina. Di mo na treasure. Di man ni battery boss. Bala man ni si shotgun. Taka arang baro. Bala ni shotgun. Gamit man ni si engineer. Pataka magay. Kaklaro na King Ibero. Taka arang baro. Nang King Ibero. Klaro na engineer. Kaya ini memang di istorya. Ini glanis kita guldan ni ron. Ano ni? Ari unahan. Yan dam isang antina. Daro jago ni. Ano tanaw sa TV nang araw? Wala utog kayo. Ay ka. Mami klaro to dito. Daro. Ano may gitimog? Oh, dadri. Buknoy, ikaw ta buknoy. Dadri buknoy. Kana. Oh, o Japon. Ahak engineer sad. Kakak sad. Kaklaro ng King Ibero. Alis sa buto na. Ato tas lain. Kirim tanda na to nakuha. Ano ba do? Inang isa din na mayo. Klaro. Bisa. Diyan sa busang eh. Bisa ni tawo. Asa na boss boss? Bungol ka wa kita. Akala di ay. Tara, ato ni si Siwon.
klaro ana ang itagon. Kamo, unsa mo dire? Kinsa may gusto ninyo dire? Si Tatay Pidot ang gasugo na mo dire. Si Pidot, ako man lulo. Imo na nalulo si Pidot. Kinsa mga anak? Anak ko biday. Ikaw kinsa mo anak? Anak na kang biday? Ako anak ko ni Pudoy. Anak teka budoy. Ako man ang budoy. Ika rin agaw. Tuski rin mga ano agaw. Ako din si Buiki. Mao din nakaabuta diri gaw. Pareho di atong gipunita. Mga ligaw, as mas maayo gaw. Naamta diri. Nabangan tani pangita kay burag dugay na mig pangita ito boss ko naabot lang mi wa jud kita gaw. Nakita na dito gaw. Engineer ka ba dire? Sige sige. Mas maayo pa. Tinabangay ta. Tinaamon mo danlasad. Gami, asa to ah? Tara, tara, tara boss. Tara boss. Tinabangay ta. Aw sige sige sige. Para daghan na kita. Atom dito gaw, ari mi diri gaw. Sige sige gaw. Ari mi pikas. Sige. Yan daw to kami. Sa kantina. Asa ba? Ini mo ni. Oh. Kunti. Yan na. Kunti. Yan na. Mau na ni. Uy. Asan to? Lah. Uy. Mau na ni. Buknoy. Di mo kulur ni god. Rasta ni, rasta. Tau ka to sila ko, kaya kita na to. Ayun sige. Ano man? Tulong, prakite mo dato. Ayaw, anak. Bulukoy. Taga, ano, mamitikin-tagi pagkita na, para natin. Bilting lakaw to lay kay tug lakawan. Ato warni. Tau ka to sila ko. Kaya kita na to, Wa ganiti ka lo sure. Ayo lang to oy. Ato warni. Prakite mo dato. Sa man jud. Ayaw, ato warni. Nagsar na yung magkita sa kong kagaw niya. Kami ba dyan doang kitagaan? Happy niya nakita. Ayaw, lagi niya. Tau ka. Tau ka rito. Ako arni. Tau ka, ayaw na kulukoy. Hoy! Ari mo dire. Ah, unsa man na? Kanaw, gaw. May kahon na gamay, gaw. Murmao na dyan, gaw. Uy, yoko, lurin kahon na eh. Pabata ni. Uy, unsa man to? Ano ko baga? Unsa ni? Nyara. Mo ninyo kan? Mo ni kita ano diri. O di jud bay. Hari gaw tanawa gaw. Uy, unsa man? Loh. Sudo, buram lig mapa gaw. Do kabugaw tag sa di dani gaw. Uy, nyara. Nyara. Uy, nyara ni lang kalma lang. Duham ni ka buok saan dani. Oo, kiti pili. Ako yata mo gaw, gaw. Mao siguro lagi itagsaan mo mapa. Mao lagi, mao dyan ang duda na ko. Kuno. Ako kita na bi. Dugay na ninyo kuan ay. Tara. Bus. Uy. Na picture lo pindot lagi dire. Lupidot na nalgi. Piyawag dag ko ini gud. Ako na pareha ba tag mapa? Kung pareha ba ni Ah, pariha biro. pareha jud. Oh, na river oh. Tara. Nya. Kunya atong si pamagi na to ni ron. Nyara. Unsa ni saging lagi nya. Luyo bato. Bili na sa akin bully ka na. Bulli na day. Kunya. Bully ka na. Kani. Ang bola unsa ni siya, ko ba unsa ni siya? Mo ni ato na ni. Ani na ni ngani na niya. Kami ari mi dire agi. Kamo Dire. alam mo agi. Bikas para makuha kita andi na to. Sige. Oh, sige. Sige. Ang target na to ani. Pero tanong Kawid ba ako, kayo dako? kawid ako. Kawid ako. Mo ni siya. Oh, mo. Sige. Ari ta mag-abot siguro ani. Gigi. Ari ta abot ha. Ari ta abot sakto ba? Oh, ari ni bigas lagi. Gi. Ito gamit na Asa ito gamit? Gamit dali na. Baka pa rin yun. Uy, asa man mo? Oh, ato mo aki. Ato agi. Bigas. Buko mo ninyo eh. Much later. Kung lang ang tinan mo. Gigi, dapat di ba? Napadali na. Asa ni ko ano sa bayan nga. Mao ning giingon nawa. Ikaw ya mo tuyo ko tani. Mao siguro ni na. Dili. Tara bay, mo bay. Tuyo ta. Tuyo. Man tuyo. Mana tuyo. Ari kagi ni, program na dia, ari kagi. Sakto ni, lay lungag. Kuman sa lungag, mag zigzag gamay. Zigzag. Ha? Ay, player. Nyara, sunda ko ha.
1, 2, 3. 1. Asa naman ka? Diri. Ana, tuyok. Kay magsigsag mo tani. Yan na. Asa pagtarong lagi sa diri. Okay, klaro sa nimo eh. A few moments later. Tahanan yung mga tahanan eh. Kinsa may nila. Kung sa may tuyo nila sa kuwang langop-langop. Hindi ka apon ng tamo na dili. Ha? Mo dili. Mo dali. Tanaw ko na yung detector mo. Detect pa. Tanaw ninyo ko pa niya. Napadunglig to. Mapa. Mapa. Magpa, kinig akong kahoy. Asa kahoy nila mo? Mo ni kahoy yan eh. Nakuha ko na ni ko. Kuha na kuya po rin. Ha? Takpada ni sa kahoy na ilango ba ni? Diri sa ba? Nasuwa. Paringa sa tayo nagmapa yun eh. Oh, Lari diri. Kasi tuyo ninyo. Oh, Nalagi ka niya. Tanang mo sa kuwa. Nangagun sa kotriya. Usapot, kamo nag-unsa man mo diriya. Unsay tuyo niyo sa langop ni Pidot. Ako'y nagbantay sa langop ni Pidot. Dapat dilig kamo muangay. Musod diniya sa langop ni Pidot. Kay musod kamo, adunay password. oh, Ta. Kabaw, Kabaw may sa password password na. na. Unsay password? si Budoy. Oh, si Mijay. Dili ka na mao ang password. Oh, ikaw lang. Ha? Nganong ako man? Ha? Kamo, ako ba na? Ako be. Hindi ka na ikaw. Saan ay password niyo? Matimingan ba dai? Kabaw ko ta. Saan yung password ta? Wa kay kaliko. Ha? Uy, kaligo. Baho ulit na rin. Bugo mo! Di mo kabalo! Mabuha mo! Subo. What's up mga tisoy? What's up? Yeah. Shout out ko ni Brian Bacos from Basak. Shout out sa ko kay Boy Tisoy. Salamat sa pagtanaw sa mong video. Shout out kay Christian Basbas. Shout out kay Jisaya Banda. Mga chuk-chuk. Shout out kay Jin Guapo. Jen, Papa. Shout out kay Jin Guapo. Katuwa Guapo na. Okay, dito mo ha? Ang sabi mo ha? Alfred Alsula. Shout out kay Aldrin Alsula. Dagan salamat na tanaw mo sa mga video na mo, sa mga vlog na mo. Dagan salamat.